kining panaglalis sa bahis pagtuo uso na kaini karon, siging tinugkaray aning mga pulong sa Ginoo. Panahon ni Kristo, panahon ni Juan nga magbubunyag, naa na ni siya niya ang mga batid sa balaod samas mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, mao'y kusog kaayong mo analyze sa pagtulunan sa mga propeta, pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud sa mga sinulat ni Moises. Ug tungod niini, wa sila magpabunyag ni Juan. Si Juan nga magbubunyag nga nag-andam para ang tao makadawat sa Ginoo nga moabot, wa tuhui sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod. Nganuman tungod kay si Juan way grado, wa siya mag-eskwela sama sa ilang gieskuylahan nya, gayaw-yaw siya mga pulong sa Ginoo ug pagtulunan sa Ginoo nga sila mismo dili motuo kay wa man ka-eskwela si Juan. Sa atos ang panahon karon, ang nanaglalis kinisang mga nag-eskwela bahin sa atong tinuhuan, labi na gyud ning mga theologians, labi na gyud na ay mga doctor sa theology nang graduate og mga summa cum laude, mga ngilngig istanan, tagpila nakabuk doctorate dinhi simbahan, doktor sa theology, doktor sa canon law, doktor sa philosophy, kana sila mo nay lisod na kaayong tudluan. No, abisan gani kining nagwali, lisod na kaning tudluan wa man gani doktor konduktor man pero lisod-lisod na ni tudluan. Apil na mo din hingga siging simba. Labi na gyud kun ang mutudlo nato wa ka eskwela. Wa ka eskwela ba? Ang sa may nahitabo, pagpanudlo ni Kristo, wa man sad siya ka eskwela. Ang iyang papa panday raman, iyang mama housewife. Wa gyapon tuhoy sa mga leader sa simbahan, labi na gyud sa mga pare. Mga obispo atong panahon na, si Anas o si Caiphas. Awa gyud mo tuo, naningkamot na noon og kunayb sa mga Pariseo, sa mga magtutudlo sa balaod, kato mga theologians sa atong panahon na ni kunayb na noon sila together ni Judas Iscariote nga usa sa 12 apostles. Ilag yung gi-express ang ilang wa pagtuo, gilansang si Kristo sa cross. So kinsa man gid ay ang tinuod nga misalikway, ang Ginoo nga misalikway nato o ang kita misalikway sa Ginoo? Kinsa magisagad mo sa likway kay dayon ra batag mahay-mahay, Ginoo nganong imo naman kong gikalimtan, nganong imo man kong gisilutan, basig na bali, no? Kung atong tan-awon, kita bayay kusog kay mo sa likway sa Ginoo? Kita muna diri sa unang pagbasa, giingon gyud pagsulti, ayaw kaguol Israel, or sa to Jerusalem ba to, kay ang imong bana mao ang Ginoo. Mura kag gisalikway tungod kay nagpakasa kag maayo. Kana bang image ba sa asawa nga magpakasa nahimong ng laki, unsa may buhaton sa bana isalikway? Kay ang matod pang propeta Hosea ba to, nga ang Israel murag asawa nga human gipanindot og maayo ang iyang kinabuhi sa iyang bana, nahimo siyang daotang babay, nagtinda sa iyang kagwapa aron gamiton siya sa mga lalaki nga moagi niya, nahimo siyang prostitute. Nagigamit niya ang iyang kuan bisag kinsa nalay mo gamit niya, mo nang mura siya gisalikway sa Dios. Pero matod pa des unang pagbasa sa makadiyot, gibiyaan ka apan karon
higugmao na tika, dili na gyud ko masuko panimo. Ingon na ang Ginoo, di na gyud kuno siya masuko. Ug unsa may ekspresyon sa dakong gugmas Ginoo nato, ang Ginoo mismo mipaubos sa iyang kaugalingon aron alagaran ang tao nga hugaw kaayong tan-awon itandi sa Ginoo. Siya mialagad sa tao nga hugaw. Siya nga limpyo kaayo, nga wa gyoy bisan gamay nga mansa sa sala, minaog aron mo alagad sa makasasala nga hugaw kaayo. Kay kani manggong sala mura ni siya lapok, mura ni siya buling. Sige, lingay mong tupad. Na napakailapok diha. Lingi abay na napakailapok. Atong limpyuhan. Oh, nya kamo, ganahan mong mo alagad anang mga lapukon kay ignaong, lapukon kay lawas. Ganahan mo dili. Hoy, tubag. Kana bang mga hugaw kay ignaong, siga kay mata, palpag kay buhok, manuyupay kay ignaong, kawatan kay ignaong, kawatan sa gyud binuhatan, tulisan pa. Zaman, mudawat mo dili. Hoy, awa na, ilhana, liwat mo sa mga Parisiyo ug magtutudlo sa balaod panahon ni Jesus, og panahon ni Juan, wa sila magpabunyag, pasabot dili mi musugot nga imo ming bunyagan, wa sad sila motuon ni Jesus. Ingon siya, ang inyong gibuhat ni Juan nga inyong giputlas liog. Ana, tiwasa, mausay buhata ni ining anak sa tao nga giandaman ni Juan og agianan. Gipatay gid siya. Unya ni ron nanimba. Nindot kay mga gisulob. Apil na ning nagwali. Nabitay ni anhi nato dinhi nga gikan siyang na konbikto. 17 katuig ba to or siyam katuig ba to siyang dito gyud sa Monte niya ngari siya nako kay magpatabang nga mabag-o gyud ang iyang kinabuhi. Niya ato ni ron siyang gitabang-tabangan. Nako, isuwat lang ang imong tanan nga background na ay murder, attempted murder, ang conviction ba? Kawat, tulis, iyan ang ipang-angkon niya, iyang gisuwat. Idnam gito ni dawat anang sinuwat niya. Nalipay ko nga niining iyang background ba, gusto siyang mabag-o og moalagad sa Ginoo. Father, di na jud ko ganahan mo balik sa akong kinabuhi. Kaning lagi murder, patay gid ba niya. Kung kamo ug moingon turon siya nga gusto na siyang magbag-o niya, anha mo puyo sa inyong balay niya. Mao ni ang iyang kaso, murder, 3 ka counts nga murder, ana niya, attempted murder, 2 ka counts inana. Ang sawan, dawat mo. Sige, lingay mo to pa, dawat ka. Gana ba? Lingi abay na mo dawat ka ani. Uy, nagpanagan na. Mauna pag-ingon ni Kristo, the least, ang pinakaubos sa gingharian sa Dios labaw pa ni Juan. Si Juan mao'y kinatasan sa tanang tao nga nataos kalibutan, apan ang labing ubos, ang labing iwit sa gingharian sa Dios labaw pa kaniya. Unsa may pasabot ni Jesus nga siya nga Dios mialagad ni ining mga tao nga akong gihisgutan. Iya paganing giangkon nga maunay iyang presensya, na bilanggo ako og inyo kong giduaw. Ningon pagid siya, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, munay inyong gibuhat nga rinako. Pasabot, kung gusto tang moalagad sa Ginoo og mahimong suod sa Ginoo,
kinahanglan sama ni Kristo mutan-aw kita sa labing ubos nga maoy atong Ginoo. Si Mother Teresa og Calcutta ug ang ubang mga santos, ang ilang tan-aw sa labing ubos mao gyud ang Ginoo. Kay tin-aw, why question mark ang ilang pag-ingon, ang ilang pagtuo sa giingon ni Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos mo'y inyong gibuhat nga rinako. Ato ginang timan-ag maayo. Kay dinhita na nga sipyat kasagaran, apil naming mga pari, apil na mga obispo, santo papa, na nga sipyat ang kadaghanan. Kay kusog kay tang mutahod sa mga dagkog gahom, dagkog bahandi, mga dungganan sa kalibutan. Kusog kay tang mutahod. Wa may question ana. Okay kay na mutahod gid nila. Pero di unta nato kalimtan nga mas tahuron, mas higugmao nato ang dias ubos. Muna dinhi karon sa ato dinhing paningkamot dinis atong parokya na karon atay special slot kaning atong ikhak, edad ko halad alang sa kabos. Kanindot anang maghuna-huna ta ba nga ang atong edad, ang atong kinabuhi utang nato sa Ginoo. Nya asa man ang Ginoo nato alagaran dinis kalibutan diha sa mga kabos. Na imi text nako kagabi, pader parihatag edad 59 mo palit sa kog ikhak nga 59 ka slots. So 5,900 ang iyang ipadala kay 59 man siya. Ako sad nipalit na sad ko. Nakapalit nako. Punan pag nako. Haron ang akong edad, akong pasalamatan sa naghatag na kog edad. O kinsa may naghatag og edad? Ang Ginoo. Hain man ang Ginoo, naas mga kabos. Muna manghatag ta og labing minos mga 3,000 ka 5 kilo packed rice karon nga December adto sa ato mga kabos na mga pamilya, nga mga parishioners nato. Apil ng mga naglisod nga online parishioners nato sa laing lugar ato sang piksan o ginagmay, pero unahon ginato ang dinhis ato. Salamat nga as of yesterday nahalina na tag 5,212 slots sa ikhak. Pakpak. Salamat kayo. Napatay 14,788 nga available. Nya sa ato sang DOPS kining atong paghimo ani atong kumbinto, usa sad ni kapaagi sa paghigugmas mga kabos. Kay anha nato diha i-welcome ang mga kabos, labi ng ato mga kaigsuonan nga moalagad sa simbahan, ato dihang tagaan og training, mga gatherings, kay natay dako nga social hall na unya, og ang atong mga organizations mahanay na ang ilang mga meetings ug ang ilang mga lugar makapalambo din sa simbahan. Nguna ang atong kumbinto nga tukoronon basin pag ato na gining matukod sunod tuig kay target man tag 15,000 nga halin, niabot naman ang atong halin og 14,766 ka slots. Pakpakyapon. Pero sa tinud-an ay nahurot-hurot na sa nigpamayad sa ato dinhing kadtong mga utang og sa atong mga pangtiwas karon nga mga necessary nga mga structures. Pero at least napapas na tong atong utang. Nga ikapapas na atong utang, ang sige mong palit og slots na pa may 40,234 ka slots sa DOPS. Mao na ni ang atong isigi og padayon pagtukod sa atong gidamgo nga kumbento. So basig mga sunod tuig, mga January, hurot na nigpalit. Kay karong December mamalit mong tanan og slots. Di na pwede na tang mamatay. Pero kini ang tumong ani dili pagpagarbo, ang pag-alagad sa labing ubos. Nga mabati nato ba nga naningkamot ta paghanay sa tanan aron pag-alagad sa labing ubos
kay ang pag-alagad sa labing ubos mauman ang pag-alagad sa Ginoo mismo nga mipaubos sa iyang kaugalingon nganhis kalibutan aron alsahon tang tanan ug iisa ta sa labing taas nga dungog isip mga anak sa Ginoo didto sa gingharias langit. Mao bitan ang law-ay kay paminawon nga kaming mga pari, mga madre mao na noy mulikay sa labing ubos. Kami na hinuon ang magsigig lalis bahin aning kwarta, bahin aning mga dungog, mag-ilog, mag-away, nalimtan ang pag-alagad sa labing ubos. Di na ta makinahanglag lawom kay nga theology. Di na ta makinahanglan og excellent nga mga academic performances aron lang ta kasabot nga ang labing ubos mao ang Ginoo dinhis kalibutan. Di na ta makinahanglan anay. Ang ato is to do and to translate into action mao sa maong pulong. Okay, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na kung mangabit imong bana, imong alagaran. Ikaw no. Nya kung laki gani ing na kung mangabit imong asawa, imo pang alagaran. Ana. Wa man mo manubag, nindog lang ta.